pangalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, o ang gugma sa Dios, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Pasalamat as Ginoo aning dako-dako nga uwan, o pamagan ini mahuman, kay makatabang kay ni sa atong panginhanglan og tubig niya basig maanod pa ni ang COVID, no? So atong iampo nga magpadayon unta ang pagkawagtang paghinay aning virus nga pandemic na karon ang COVID-19. Ubansad sa ato din yung mga pamisa, padayon sa tang magpasalamat o magampo para sa atong mga benefactors nga nagpadayon sa pagtabang nato din sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawa sa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni propeta Isaias. Ang Israel paras nga himunga. Sa dihang midaghan ang bunga niini, midugang usab siya pagpamuhat ug mga halaran. Sa pag-uswag sa iyang nasod, giligun usab niya ang iyang mga haliging sagrado. Malimbungon ang ilang kasing-kasing, kinahanglang ang tuso nila ang silot sa ilang sala. Kay dugmukon sa Ginoo ang mga halaran nila ug ang ilang mga haliging sagrado. Karon makaingon sila, kami walay hari, kay wala man namo kadluki ang Ginoo, unsa may kapuslanan sa hari alang kanato. Mahanaw ang hari sa Samaria, daw sinapsap sa kahoy nga naglutaw sa tubig. Gunobon ang mga halaran sa aben, nga maoy nakaangin sa Israel sa pagpakasala. Sa ilang mga halaran, manubo ang mga katunukan ug mga kasagbutan. Ug unya moingon sila sa mga bukid, tabuni kami. Sa kabungturan moingon, pangatumpag kamo kanamo. Ipugas ang binhi sa katarong, aron maani ninyo ang bunga sa gugma nga walay paglubad. Daruha ang umanin yung yuta, panahon na nga pangitaon ta ang Ginoo, aron ipaulan niya kaninyo ang kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Pangitaa kanunay ang naong sa Ginoo. Pangitaa kanunay ang naong sa Ginoo. Awiti siya, awita ang iyang kadayganan, isangyaw ang tanan niyang katingalahang mga buhat, himayaa ang iyang balaang ngalan, pagsadya kamo o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Pangitaa kanunay ang naong sa Ginoo. Pabuta ang Ginoo diha sa iyang gahom, paningkamuti ang pag-alagad kaniya kanunay. Hinumdumi ang katingalahang mga buhat nga iyang nahimo, ang iyang kaybulungang mga buhat, ug ang mga hukom nga iyang gibungat. Pangitaa kanunay ang naong sa Ginoo. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon, mga anak ni Jacob, ang iyang mga pinili, siya ang Ginoo, mao ang atong Dios sa tibuok kalibutan, nagahari ang iyang kahukmanan.
Pangitaa kanunay ang naong sa Ginoo. Kaninyo. Manasab kanimo. Ginutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Umayaon ikaw o Ginoo. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an ug gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini. Ang una si Simon, nagingan lag Pedro, o ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago, o ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe o si Bartolome, si Tomas o si Mateo, ang krubador sa buhis, si Santiago, ang anak ni Alfeo, o si Tadeo, si Simon, ang patriota, o si Judas Iscariote, ang nagbudhi kang Jesus. Kining napulog duha, gidala ni Jesus uban ni ining mga pahimangdo. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adtoa hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo o gisangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ikaw, O Kristo. Dili sayon ang misyon sa 12 ka apostoles. Kay ang ilang misyon mao ang pagtigom pagbalik sa nawala nga mga karnero sa Israel. Nga timan-an nato nga 40 na gyung pagkabungkaga sa 12 tribes of Israel. Gani, nagunay na lang sila pinatiyanay. So, lisod kay pagtigom. Paragod anang ginikanan ka niya, imong anak, nag-away na, nangaminyo na, wa na magtingganay, nagkinihaay na. Inigtigom ni mo nila, sayon dili. Oh, lisod, oy. Pari, sad, magbungkag na mo din eh, sige na mong away, no? Ana, niigtigom na ko, sayon. Oh, magkinosmura inyong naon. Niya, muna, lisod. Muna, ang una nilang gahom, wasan sila pasagdi ni Jesus, gitagaan po sila gahom. Unsa man ning gahom, ah? Matod pa ni Kristo, tagaan tamo gahom sa paghingilin o giyawa. Kanagiuna, kay ang hinungdan yun nga nung magkagubo ta, magkabungkag-bungkag ta, ang yawa, mangyod. Muna, ang ilasang gahom na nadawat, paghingilin o giyawa. Kay guwagay ng gahuma, abesag mag-unsa pa sila, huwag mahitabo. Ano? Kamuron, inyong paminaw, naasad mo aning gahuma, makahingilin mo giyawa. Wala. Uy, kaning gawali, makahingilin ka aning giyawa. Na, mayawaan na ginawa mo aning. Kitang tanan, human ato mga apostoles, kay mao pa man to'y mga tao nga gipili ni Kristo, mao to'y sinugdanan sa pagpaambit sa Ginoo sa iyang gahom. O gikan ato ang tanan gyud nga bunyagan, ang tanan ba nga bunyagan, duna dayoy gahom sa paghingilin og yawa. So kitang tanan, makanatay gahom paghingilin og yawa. Halingian ang imong tupad. Na, kung sa'y nakita ni mo diha, naong Ginoo, naong siyawa. O naong ganis siyawa, hinginli da yung yawa, no? Papulian na, labi na nang wa mo pasar sa edad. So, bitaw, paghingilin o giyawa, nga ikaduha nga gahom, ikaduhang gahom, ang pag-ayo sa mga masakiton.
Kana nga kinahanglan kay tana labi na karong panahon na nga perting kusoga aning COVID, perting daghan ang masakiton. Daghan kay masakiton. Daghan na sa kayong nangamatay. Ang kuan ang Manila Memorial, daghan kayog mga kanang lungon-lungon. Ang sayo taga na nila kanang kanabang butangan sa lungon ba nga kanang siminto. Nga wain taon malunod nga tuslaon kay wanay time pagkaut. Na nalas babaw na nagtungtong ang kuya o anag mulakaw nino ng kalag dadu na niya mura na siyang umang na ibalik na dito wala na sila kay baw gaya na to wala magibutang ramas na plane wala naman ipang lubong kay di lagi maatog kaot ay siguro kanina nimba din eh taw-tawra na niya either Antonis Bahak or sa San Antonio. So kakinahanglan sa tagahong pag-ayo sa mga masakiton. Nya gihatag sa nas Ginoo. Kaya makapahiusa gid nato kana mangyong watay sakit. Ang taong masakiton murag lisod ihiusa. Ang pulos masakiton, lisod ihiusahon no. Lain-lain man as lag batasan, sakit imong hawak asa makamakighiusa atong tuang kusugayo mulakaw, di mo biya gyud ka, ana. Hanga ka kay gi-COVID na ka, asa man ka mo kuyog at tonto ang uban nga kusog pa kayong mulakaw, na igo ra ang ilang sakit, kansera sa kolon, makalakaw pa man na, hindi ang COVID, kay maglisod man sa rin. Pero, di o niya, mga saputon sa ganyan mga masakiton, di ba? Mga saputon. Muna nga, kanang asawa magsigsapot, wana. Hapit na na mamatay. Muna ka mo mga bana, ay nalang nagtubay, inasokan ni masakiton, gini, ay klaro kayo. Ayuha na lang na, ayuha ba? Sa unang pagbasa, ang mga tao giyawaan ug na nagsimba sila sa mga yawa. Mao na ang Ginoo niingon, kanang inyong pagkayawanon, kanang inyong wa na gyoy pagtamod sa akong kasuguan, na sige na lamang pahimo sa akong gihatag, unya damor nga muhatag ko ninyo, damor hinoong magsimba mo ato sa yawa-yawa. Diba? Daghan man kayo nato inana. Damor nga tagaan tas Ginoo grasya, musamot na hinoon tagsimba si Yawa. Tagaan tamog sample ha. Hay may kusog kaayo nga or gitawag na itong open to life. Ang pobre o ang dato? Kanabang open to life ba? Kanang bisag pilay anak, okay ra yun. Kinsa man, ang pobre o ang dato? Ang pobre. Mura ko nag-isda, sige lang ginagpanganak. Mura sa nagbaboy, usahay, no? Tindaghanag anak. Unya, ang magsigig saway, ang mga dato. Kinsa may gasigi karon og impose aning population control? Ang mga pobre o ang mga milyonaryo? Ang mga milyonaryo. Sila'y nahadlok nga mo increase ang population, nya galingkod sila sa ilang billions, millions of money, pero sila'y sigig ingon nga, ay mo sigig panganak, kay daghan na kaita. Wagin sila kasulti. Wagin sila kasulti. Nga ang inyo ontang bahin, di anak ko. Di anak ko ang bahin. Oh, mga buangon. Kana bang ilad-ilaron ta ba? Muna, igo kay nas unang pagbasa nga, nagsigig pamunga inyong paras, akong gipabungag maayo, daghana sa nung kay mo mga altar para sa mga Diyos-Diyos. Muna, kasagaran na to, mag-anam o kadaghan ang kwarta, mag-anam o kayawan on. Muna din eh, nag-anam magkadako atong kulikta. Kibaw na mo kung sa'y gidanatas pare. Ay, di ay muna. Doon na kita'y gitawag o disowning. Muna siya ang atong papahawaon, ang yawa sa garbo. The evil of pride. Muna'y una na itong papahawaon. Muna si Kristo ang iyang instruction sa iyang mga apostol. Kanigong iyang pagpili sa iyang mga apostoles, nahitabo ang mga guni siya paghumaniyag sermon at the mount. Katubang nagtudlo sa itong bukid ba? Nga ang highlight gani dito kanang 8 beatitudes ang gauna gid niyang gisulti niya iyang gi dito niya gipili to katong ni atin ato mga tingali iyang gitan-aw kinsa to mga attentive sige siya sulti ba pila gutok adlaw god dugay gutok kay sa dito 3 days naman tingali to kay pag human ato nag multiplication of bread naman siya kay dugay na kay mga tao sige
apong niya. Kato tingaling dili magduka bitaw, sige siyang sulti. Katong dili matuog, ba mo yung gipili ng apostolis. Pero kanang inigwalis pare, nga muhana lang dayon. Kana, wato niya piliha siguro. So sa ato pa, katong 12, mo ito yung mga attentive kayo. Minaw yun ba? So mo ito iyang gihimuan na ito. Humana siya mo instruct nila, nakapaminaw to sila ng unag yung huptan na kinaiya sa usaka sumusunod ni Kristo is love of poverty. Blessed are you who are poor. The kingdom of heaven is yours. Nga maus po ni ilang isang yaw nga tos tibo kalibutan, hangtod karon. Blessed are you who are poor. The kingdom of heaven is yours. Nga nganong blessed are you who are poor. Kay kanigong pobre, dili man ni siya mangangkon nga naa siya iya. Kadtong mga Israelita nga nahimong yawa-yawa samtang nakadawat sila sa mga grasya gikas Ginoo, nahimo silang yawanon kay ila manggong giangkon nga ila. Muna ako ginasigihag balik-balik kay reminder pud na sa akong kaugalingon, ayaw gyud pangangkon bisan unsa niining kalibutana. Muna ako di jud ko mangangkon, di ba? Ako giangkon dinhi. Ako ra ginang gitan-aw nga pulos hinatag sa Ginoo. Nana. Kamo, nangangko na mo ron. Nawa mong tingog. Kusugay mangangko no eh. Sige na ganit kang pangangkon, kanang imong giangkon na kunuhay imo, mauna na imong gitawag o imong Diyos-Diyos. Idolatry na. Idolatry. Kanang bana, magsigig pangangkon sa asawa, oy, idolatry na niya. Tanawa ang asawa, kung mukuyog spari, hasta pari, dudahan. Oh, isa usaman, kamo na spadya. Sila, usay, makataghap sa noong. Labi naghapit ni Mole, sige nalag kuyog father. Niyang baba, sige nalag father. Oy, panidiin tao na ninyo. ayaw lang, bahala na. Siya masin nakasa, ikaw ang kakasa. Di ba? Ang importante dahi karon na mahinginla nato ang yawa. Ang yawa sa sala, ang yawa nga makapatay sa atong kalag, ang yawa nga makapahimulag nato sa presensya sa Ginoo. Mao bitaw nga sa atong tubag sa salmo, sa tiyatong tubag karon. Ang nakahinom do malangit. Ano sa tatay? Pangitaa kanunay ang naong sa Ginoo. O, nailang gingon. Pangitaag yun kanunay ang naong Diyos Ginoo. Kanunay, ha? Wa mo ingon nga, pangitaa panagsa. Pangitaag yun kanunay. Bisag asa pa ka. Kanya, kung nang imong ikaatubang karon, drug addict. Kanya, tuliso na ka. Pangitaag yung naong sa Ginoo. Hala, si Lord nanulis. Di ba? Aron dili ka makuyawan. Oy, sayon ra kay na pagila. Unsaon pagkunik ana kanang tulison kag adik? Sayon ra kay na ikunik nga ang Ginoo na. Nakakita na jud ko ang connection wisdom. Unsa man? Ningon ang Ginoo. Di ba ningon ang Ginoo? Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Kanang adik, labing ubos man na sila nga tao. O bitang manulis na lang na in taon kay wa naman na sila tagda kayo. Di mauna na si Kristo. Ikaw niya pa rin, tulis mo na. Dili, oy. Iya lang gikuha ang imong idolatry. Ang imo bang idol ba? Na mao ang kwarta. Kay makapaimpirno mo na nimo. So gikuha, gipugos og kuha ni Kristo, kay naluoy siya nimo. Kay makapaimpirno na nimo. Ikaw niya, asa man to niya dadon pa rin? Iya tong dadon na to's heaven. Kaya ningon man siya, store up treasures in heaven, not here on earth. So ihatag yung tanang sa tulisan. Inga Lord, dada Lord, dada Lord, dada Lord, aron mahimo dyan kang drug Lord. Sige, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon kay kita, mga binunyagan man, mga misyonero usab kita sama sa mga apostoles, nagitagaan o misyon sa pagpatunhay sa gingharian sa Dios. Busa mo dangop kita sa atong panginahanglan ngadto sa atong Ginoom sa pag-ingon, Dios sa paglaom, liguna kami. Dios sa paglaom, liguna kami.
nga ang simbahan nga nagsabwag og nagpadayon sa misyon ni Kristo makabaton og ligon nga nagiban nga mao ang Dios nung kaalam. Mangamuyo kita sa Ginoo. Dios sa paglaom, liguna kami. Nga ang atong nasod magsabwag usab sa mensahe sa kaluwasan nga gikan sa Dios. Mangamuyo kita sa Ginoo. Dios sa paglaom, liguna kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mangamuyo kita sa Ginoo. Dios sa paglaom, liguna kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton og ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay og nga mapanalipdan sila. Mangamuyo kita sa Ginoo. Dios sa paglaom, liguna kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Chufilo Kabumot, obispo, mabayaw na sa kandungganan sa altar. Mangamuyo kita sa Ginoo. Dios sa paglaom, liguna kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Mangamuyo kita sa Ginoo. Dios sa paglaom, liguna kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og financial o lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga tagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magnamuyo kita sa Ginoo. Dios sa paglaom, liguna kami. Nga ang mga mitaliwan na mahidangat na sa langit ug malipayong magsaulog sa kaymayaan sa Dios, mangamuyo kita sa Ginoo. Dios sa paglaom, liguna kami. Amahan, imo kaming gipadala isip mga misyonero. Hatagi kami sa mga grasyang among gikinahanglan nga among gipangamuyo karon. Diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo kining sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo og magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy.
Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, santos, santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigo na nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip na ngayon nga muatubang o mualagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma o ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo, sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon. Malaomon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadaa silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o katong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay o ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, o ban kang San Jose ang iyang putli nga bana, o ban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, o ban kanila amo ikaw nga daigon o amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong hingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan,
Hatagi kami skalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian ang gahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Lawas ni Kristo. Amen. Ampo kita, O Ginoo, dili unta kami muhunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eukaristiya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos, among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus, ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug labdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma.
Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nagita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit na mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag ka na mo ang grasya sa pagbudlay, alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini ang gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo, nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Kalungsod, iampo mo kami. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. Manindog paliho. Usa sa mga nindot nga gasang atong nadawat karon mao ang Dios noon nga gahom niya magamit ni nato kon naagit tay gugma sa paghingilin og yawa og sa pag-ayo sa mga masakiton. Ato sa diaing akong i-update mo sa ato karong mga donors, samtang magpasalamat ta nila ang atong mga nag-pledge sa stained glass na anay nakahatag sa ilang pledges para sa 7 sacraments. Upat na ang nakahatag, tulo na lang ang wapa niya sa atong 14 stations of the cross. Unom na ang nakahatag. Pila pa may wa? Walo pa. Oo na nga. Kuan. Atong iampo nga makahatag sila na. Karong ding hapo, karong alas 10, mauna ang pag-ari sa atong artist para sa mutrabaho sa atong stained glass. So, among istoryahan o gunsaon paghimo o ang actual na diri nilang pagtanaw sa atong kaning simbahan. So, yan po pun ming giyahan sa Espiritu Santo ang among panaghisgot-hisgot unya. Ang Ginoo, manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. O manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, atong gad-on ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Na aday pahabol nga kuan, atong pahabol nga pasalamat. So atong pasalamatan na atay donor sa canned goods nga gihatag, no? Corn beef, beef loaf, and noodles. Gihatag ni, walang nako dayon mahatag din niya ang pagpahibalo ni atong Lunes, pizza size sa Hulyo. Hapit na galit na mong mahurot o distribute, no? Karon pa tayo nagpasalamat. Natingali tao sa iso. Salamat kayo sa atong donor na dili lang magpaila sa iyang ngalan.